Bisan pumangkog gikatahong nga nakasud na din sa Pilipinas ang Indian variant din sa nasod nanawagan gihapon sa Lapu-Lapu City Mayor Ahong Chan sa IATF nga tugutan ang makasud sa Lapu-Lapu City ang mga langyaw apan ubos sa pipila ka mga kondisyon. Si Luan Mirondina sa report. Mapasigarbuhong gipahibaw sa dakbayan sa Lapu-Lapu nga way bag-ong kaso sa COVID-19 gahapong adlaw. Pipila na usab ka adlaw nga napabilin sa dakbayan ang ubos nga kaso sa COVID-19. Apan gitataw ni Chief Epidemiologist Grace Mary Karungay nga padayong agresibo ang dakbayan sa ilang contact tracing ug swab testing, ilabi na kay gikatahong nakasulod na sa nasod ang Indian variant. Wala man gyud gi-confirm nga dunay nakasulod sa Cebu or sa Lapu-Lapu City alone. So mo nang pero kami, di may complacent, di may kumpiyansa sad, ato yung gihimo ang kanang aggressive contact tracing. Samtang nagpadayon ang panawagan ni Lapu-Lapu City Mayor Ahong Chan sa IATF nga tugutan ng makasulod sa Lapu-Lapu City ang mga fully vaccinated nga mga langyawng turista. Kinibisan pa man sa taho nga nakasulod na sa Pilipinas ang Indian variant. Wa mausab ang panawagan sa mayor sa IATF nga unta tugutang minusan ang quarantine period sa mga OFW ug sa mga returning overseas Filipinos nga magnegatibo sa unang RT-PCR test. Way angay ikabalaka, we know that Lapu-Lapu City na adiri ang Mactan Cebu International Airport. Kita mo'y gateway, but mauna atong morganan nga fully vaccinated ang turista, RT-PCR test. Hinuon padayong gisubay sa City Health Office ang kamanduan sa IATF sa 10-day mandatory quarantine period alang sa mga OFW o returning overseas Filipinos bisan kung nagnegatibo sa swab test sa ilang pagabot sa nasod. Apan tungod sa kakuwangan sa mga quarantine facility, nagpatuman ang dakbayan og higpit nga home quarantine. Gihangyo nato nga kanang sa home na lang sila. So sa home, dili gyapon sila pwede magawas. Kinahanglan i-follow gyud nila ang 10 days. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.